Genesis chapter 21. Ang pagkatao ni Isaac. Si Abraham nagahingilin kang Agar ug kang Ismael gikan sa iyang balay. Ug si Jehova miduaw kang Sara, sumala sa gisulti niya, ug gibuhat niya kang Sara, sumala sa iyang gipamulong. 2. Ug nanamkon si Sara, ug nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki kang Abraham, sa tigulang na siya. Niadtong panahona nga gitagal nga gisulti sa Dios kaniya. 4. O gisirkunsidahan ni Abraham ang iyang anak nga lalaki nga si Isaac. Sa may ikawalo na kaadlaw, ang kagulangon sumala sa gisugo kaniya sa Dios. 5. Og si Abraham may usa ka gatos ka tuig ang kagulangon. Sa nataw kaniya si Isaac nga iyang anak. 6. Og si Sara miingon, ang Dios nagpakatawa kanako aron nga ang tanan nga makadungog mahikatawa uban kanako. 7. Og miingon siya, kinsay makasulti kang Abraham nga si Sara magapasuso sa mga bata, kay ako na nag-anak kaniya sa usa ka anak nga lalaki, sa tigulang na siya. 8. Og mitubo ang bata, og gilutas siya, ug gibuhat ni Abraham ang usa ka dakong kumbira niadtong adlaw sa paglutas kang Isaac. 9. Ug nakita ni Sara nga nagyubit ang anak ni Agar nga Ehiptohanon, ang iyang gianak kang Abraham. 10. Busa miingon siya kang Abraham, isalikway mo kining ulipon nga babayi ug ang iyang anak, kay ang anak ni ining ulipon nga babayi dili makapanunod uban sa akong anak bisan uban kang Isaac. 11. Ug ang maong butang malisod kaayo kang Abraham tungod sa iyang anak. 12. Ug ang Dios miingon kang Abraham, ayaw ikalisod sa imong atubangan tungod sa bata nga lalaki ug tungod sa imong ulipon nga babayi. Sa tanan nga gipamulong ni Sara kanimo, patalinghugi ang iyang tingog, kay gikan kang Isaac pagatago ng imong mga kaliwat. 13. Og ingon man usab gikan sa anak sa ulipon nga babayi pagahimuon ko ang usa ka nasod tungod kay siya imong kaliwat. 14. Og si Abraham mibangon pagsayo sa buntag, ug mikuha og tinapay ug usa ka sudlanan sa tubig, ug kini gihatag niya kang Agar, ug gipapas-an kaniya, ug gihatag kaniya ang bata, ug si Agar gipalakaw niya. Ug migikan siya, ug nagalaag-laag sa kamingawan sa Beersheba. 15. Ug nahurot ang tubig sa sudlanan, ug gibiyaan niya ang bata sa ilalom sa yuta nga kahoy, ilalom sa usa ka kahoy. 16. Ug milakaw siya, ug milingkod siya sa iyang atbang nga nagapahalayo, ingon sa gilayon sa usa ka pagbuhi sa pana, kay miingon siya, hinaot unta nga dili ako makatan-aw kung mamatay ang bata. Ug milingkod si Agar sa atbang ug gipatugbaw niya ang iyang tingog ug mihilak siya. 17.
ug hindunggan sa Dios ang tingog sa bata, ug ang manulunda sa Dios mitawag kang Agar gikan sa langit ug miingon kaniya, unsay gibati mo Agar? Ayaw kahadlok, kay ang Dios nakadungog sa tingog sa bata kung hain siya. 18. Tumindog ka, sakwata ang bata, ug kupti siya sa imong kamot, kay himuon ko siya nga usa ka dakong nasod. 19. Ug gibuksan sa Dios ang iyang mga mata, ug hingkit-an niya ang usa ka tuburan sa tubig, ug miadto siya, ug gipuno niya ang sudanan sa tubig, ug gipainom niya ang bata. 20. Ug ang Dios nag-uban sa bata, ug nagtubo siya, ug nagpuyo sa kamingawan, ug samtang nagtubo siya, nahimo siya nga magpapana. 21. Ug nahitabo niadtong panahona nga si Abimelech ug si Pikol nga kapitan sa iyang kasundaluhan nagsulti kang Abraham ug nag-ingon, ang Dios nagauban sa tanan nga imong ginabuhat. 23. Busa karon, manumpa ka, dinhi ka nako tungod sa Dios, nga diin ka magalimbong kanako, nga dili ka magalimbong kanako, ni sa akong anak nga lalaki, ni sa akong apo nga lalaki, kundili ingon sa kaayo, nga akong gibuhat kanimo, pagabuhaton mo usab kanako, ug ingon man sa yuta nga imong gilangyawan. 24. Ug mitubag si Abraham, ako manumpa. 25. Ug si Abraham nagbadlong kang Abimelech tungod sa usa ka tabay sa tubig nga sa pinugsa na gikuha sa mga ulipon ni Abimelech. 26. Ug mitubag si Abimelech, wala ako mahibalo kung kinsa ang nagbuhat ni ana. Wala ka usab magpahibalo kanako. Wala usab ako makadungog ni ana kundili karon lamang adlaw. 27. Ug nagkuha si Abraham og mga karnero ug mga baka ug gihatag niya kang Abimelech. Ug silang duruha nagbuhat og usa ka pakigsaad. 28. Ug gipinig ni Abraham ang 7 ka buok nga mga nating karnero nga laki, karnero nga bayi. 29. Ug miingon si Abimelech kang Abraham, unsa ba ang kahulugan ni anang 7 ka buok nga mga nating karnero nga bayi nga gipinig mo? 30. Ug siya mitubag, kanang 7 ka buok nga mga nating karnero nga bayi, pagakuhaon mo sa akong kamot, aron nga ilang mahimong saksi nga ako ang mikalot ni ining atabaya. 31. Tungod niini, gihinganlan kadtong dapita og Berseba, kay didto na nagpanumpa silang duha. 32. Busa, nagbuhat sila og usa ka pakigsaad sa Berseba, ug mitindog si Abimelech og si Pikol nga kapitan sa kasundaluhan, ug namauli sila sa yuta sa mga Filistihhanon. 33. Ug nagtanom si Abraham og usa ka kahoy nga sambag sa Berseba, ug didto nagsangpit siya sa ngalan ni Jehova, Dios nga walay katapusan. 34. Ug mipuyo si Abraham didto sa yuta sa mga Filistihhanon sa daghang mga adlaw.